Bugas oy. Asa mo ko makitag pilong agron oy. Napoy pangatag sa gobyerno, wa ko ta napilog lista. Di ka na nang yung mga group leader lagi ba? Di ka balo mo tan-aw tao ba kinsay nagpait dapat mo to ilang ipanglista. Sus, paita jud kayo ani oy. Yan, unsa mga daya? Ay nar, good rigod, naglingkod-lingkod. Unsa mga daya? Sige lang kaglingkod-lingkod. Wala tay nilungag dito sa balay ba? Mo pud gani na problema na kuno kay wala tay bugas, unsa may lungagon. Unsa mga daya? Oy, liba makay ka? Liba sa mong mata, mura po kag natabang sa kuha. Liba bitaw kay kaya. Pangitag diskarte ron makalungag ta. Diskarte na bitaw kong pangitag trabaho pero wa may mudawat sa kuha be. Ayaw nga, kinsa mo po'y mudawat sa imo napangit pa kay kag dagway. Sa badya, hinawayon po kang tibaghaka ka. Tinuod bitaw ya pero na ako'y diskarte na una-unaan. Dali lagot. Sa man di na? Okay ba ya? Antay bitaw ka ng diskarte nimo. Ha? Tara ta. Limos. Limos, mangayop mig limos. Limos. Giatay man ning diskarte ni Munoy nga. Wa may muhatag sa tuwa ni. Siya, di mo nga makahulat. Nalagi mo hatag sa ato karon. Bantay bitaw kag walay muhatag na. Sige, oh, chika. Ati, muhatag ka na no nga. Piti man kayo na. Ay sus, muhatag lagi na ako lay bahala. Nanano, nanano. Ti, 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 ti. Tay, hatagi may kwarta TV, wala na may pangpalit bugas ba? Hallelujah, ni mugna kay mura na makag-igurot. Hinawayan no, nagsalig, gwapa. Unsay maingon? Anak, anak ko ba? Gwapa ka? Abi na kog pangit ko, imuha na yung 100 do kay butan man ka. Hala, takuan ni Noy. Ngayon, bitaw ko sa imo, ako'y bahala. Salamat, te. Grabe dakuan ni. Abi na kog di sa muhatag no ba? Gani yan no, pero napa ako isa ka teknik. Unsa naman pud na? Para mas dako tag makwarta pag guba-guba sa mga dagway. Bantay bitaw ka. Inganion. Oh, okay kay na, ako lay bahala. Bantay bitaw ka. O taro ni tao ikaw ni bahala. Sige na tira dayon na dayon. O, te, ngayon may ginabang. Hala, luoyan ninyog dagway. Uy, naunsa din na imong kuya. Nabuang mga gunite. Yati ka no. Tarong ang diskarte diya ba? Ate, lagi daw, te, oy. Naunsa jud na imong kuya di ay. Nakasuyop daw ni siya, te, oy. Nasubrahan lang. Diskat ni bata away klarong tirada.